Maayong panahon mga ka-idol. Ani ano sabi yung Tatay Titing, maglingaw-lingaw. Mudalit na usab og kanta. O manghinaot ko nga malingaw pud mo sa akong mga video. O mapasalmaton ko sa nag-subscribe sa akong YouTube channel. Daghang salamat. O kining akong kanta dili naman ato ni seryosohon. Lingaw-lingaw laman ni. No, nga bisan taliwa sa atong nagian nga mga problema, kalisod, antigo gihapon ta mo pahiyom, antigo gihapon ta mo katawa, no? Daghang salamat. Mabugnaw ang hangin sa kabaybayonan. Dito kusog nasa langit at masudan. Dito sa unahan doon ako'y nakita kay may milihugman sa may kabatuan. Mihapadayon ko og nagkamak-kamak. Ang kadtong naglihok akong gipanidan. Apan sa kalit lang ako nakuratan kay ang akong bugan gipangit sa kagang. Ako nasakitan nisinggit kong tabang. Kay ang akong bugan wa buhis kagwang. Ang katong naglihok siya nakuratan tungod sa kalisan. Misutoy og dagan. Sa iyang pagdagan mura nagsitarsan. Kay ang iyang tumoy naglabyog-labyog man. Ang tao nalibang wala makahuman sa akong pagduol. Nahabilin ang kurol. Di balikus agi umuulit na lang. Wag yun ko'y nadala ako gihugawan. Kay ang tais kagwang ilaw sa hunasan ako di malasman. Ni adtong naliban. Daghang salamat mga ka-idol.